Ha? Lagi gikuan manipiting. At lain kutsara dyan, wak. At lain kutsara. Hel, dali, hel. Ijaira kang kamuhukad. Dali. Ijaira kang kita-kita naman. Hoy, huyat ani mga bata ha, kitagaan ra ka mo. Hoy! Nico, JR! Dali, dire kaya ako rin kuhan na rin. Naman dagan, karoon. Dire, dali. Hay, may sipunyong. Ganito guys. Hay, may sipunyong. Awi ka dugay ba? Ambot. Samahan rin ako ni buyo sa mahaton, sa mga kay... Ikuan man na sa ila, isalin ang diri Ang gabi. Diri isalin, dira to tadtara. Hindi to. Oo, amoy kuan dira ana. Mandiran tadtara. Hoy, Janwax, kaon dira. At kutsili. Kaimora ba celebrante? Janwax, surprise rano. Surprise. Surprise, Janwax. Judan. Inisel. Oh, jaon ate kuan lagi sa diri. Ate kuan dito, planggana. Pilasi. Ate planggana ting kuan. Ato dito. Planggana ko live vlog. Hila to pagwahin. Jaon ko na. Mandala ta mag-selfie ha. Oh, dito.